adlaw guys, may pagbalik sa to YouTube channel giotoy. So karon guys, nangutana na pud nako sa YouTube. Buang! Nangutana siya kung ako'y pinaka-bright daw sa kalibutan. Unsa akong buhaton? Lisuda! Akin sa may nakauna-unang pangutana na buang na lisura po kaya yung buang. Pero ay kabalaka kay matay talira ng bangutunog is talira kaya natubagon. Buang! Pinaka-bright sa kalibutan. Talira. Sa wala lang mo nakabalo, school o college sa una, ako'y pinaka-dakong grado ito buang. Pinaka-dakong grado kay ko dito. Sa una guys, mathematics pa lang. Akong grado ato 3. Mao ako'y pinakadako grado. Buang. Imagine na, asa may dako, 1 or 3? Siyempre ang 3. So ako'y pinakadako grado dito guys. Buang. Buang na sila ng bangas, Bernard. So nangutana na to karon guys, si Carl Plays YT. Sa YouTube nangutana siya kung ako daw kinaka-bright. Unsa daw ko na kong buhaton. Buang. Sakto yung mga ipangutanaan. Kaya ako may pinaka-bright dito tao sa kalibutan. Unso. Karon pa ka. So guys, di pa ito sugdan ang tubang yung pangutahan ano, buang ato sa lang pasalamatan na naggama sa akong tato. Prato rin bayad na yung patato na ako guys, 1.5 million buang. Kalir kayo. So ato lang tubagon yung pangutana. Kung ikaw pinaka-bright sa kalibutan, unsay mong pwede buhaton. So ang una na ko buhaton, di ta magbinugo buang bright kay talir kayo ng pangutana na. Kaya pangutana nila kung asay bugat ko ang piso ba ang barko. La, muna ko una og tubag ni mo kaya ako'y binaka-bright dire. So muna guys, tungod sa akong ka-bright, akong timbangon ng piso og barko kung usay bugat yun ala. Sure ka? Oh, sure ko, buang. Ako'y pinaka-bright mo ginaong buhaton, buang. Ngayon ikaduha, kanang pangutana kung usay una ang itlog ba o ang manok, kamatay. Putang shit, talira kayo na, buang. Sa akong ka-bright, ako lang taga-ang solusyon gidugay lagay mo ng utana na, buang. Dalir kayo na. So buhat doon ako guys, inganay buang. Akong palakago ng itlog o ang manok. So kung kinsa tong una makaabot sa finish line, mauto ang una gidila. Kadalira. Oh, nara. Sus, dalira kayo. Maghuna-huna pa ka. Kunya, di pa mamutuon ako. Ako may pinaka-bright, buang. Para mutuon mo, drao, oh. Graduate ko! Ako pinaka-bright, top-notch rin buang! Tapos guys, ako may pinaka-bright rin sa kalibutan na buang. Ako may pinaka-dato. Tungod sa akong ka-bright, pwede na ko maroan ng bisan kinsa diri. Unsaon man nimo, bi? Sure ka? Yes! Putang shit! Dalira kayo na guys, na buang. Tungod sa akong ka-bright, sa una sa college, wako'y problema papel o ballpen guys. Dalira ka na problema guys, uy. Kung ako'y ballpen sa una college ko, gamit utok. Mangulam ka sa classmate mo ballpen, din patik-atik din ka din na naiuli. Guys, imuan na. Tapos kung wala'y papel ay nabuang na. Inigrisis, pangablihin ang baguan nilang papel na buang. Inga nakakamaro. Bright ba? Utok ba? Basta ako'y pinaka-bright, why makapildi? So guys, kung gusto po mo mangutana, hala, comment din rakit, tubago na una. Dalira kayo na tubagon guys. Ang inyo alang mo, comment ra mo dira sa ubos. Kung sa YouTube ka ni naglantaw, comment dira na buang. Dalira guys, na type ra na. Kung sa Facebook po ka naglantaw, ay problema, comment dira kay tubagon nga po na una. At ang ilang sa ubang nga mga video nga i-upload na ako, kaya basin nyo ang comment akong gitubag. Buwang, dali na ngayon na. So guys, tayo mo kalimod yun sa pag-subscribe, like, ug share na nga video aron malingaw ang tanan. So mauro to guys, ug Carl, salamat sa pag-comment, like and share this video, subscribe, o goodbye.